Tata lagi tata. First time nila ko ni guys. Ito na siya. Wala naman siya kuhan. Clearly na siya oh. Oo. Mana ka nang gulaman? Ano meron eh? Hindi natin buhat na dito. Ang mo. Luwag. Luwag ba, luwag. Yan, ako ada yung takita. Ito ka. Atay, ano? Takita niya. Luwag na dito. Kung tagal na kayo? Ha? Ikaw, dili ko sa raon niya ibutang sa kaning kuan daan. Sago man, para to sa video. Butang sa. Kanang kanang pailaw man adto sa kaning kuan. Kaning nay botilya. Ya ang botilya sudan daan nato, sudan daan sa kapiyukan, ihiwadan og tubig. Ay kaning wadan aning kaning kuan nato ba? Ano sa kayo yung ikutan dan? Ah, sige. Gina. Ako na ko na 30. Di ba? Sila man ito. Ayun ay butang dili. Yun. Ayaw, kaya mapulos ko. Ba't lang pulos? Ito ba tara ba? Pwede na to. Ay beto. Sila ang. Kung ano? Oh, may butang mo ulit. Pag na nabit ang Ate dyan ipakita ko sa pag-process ba? Ano tulog ko sa mikos? Ay, kasi matayon ako po kayo. Hindi ko pagbuhat. Pwede mo order guys. Order man yung tapioca. Ni ano graphics. Ito pang aga. Aka-Avern di ay. Tapos ka. Tapioca ni Avern. Magtawang bahunan. Luman ang gusto. Pagkakunan. Ginan siya. Lutong ginan siya. Pagkakunan. Kay first time kami guys. I-experimento man kami. Sila pa kami. Sa may gusto, PM lang guys ha. Wala ilaw kayo ha? PM lang sa may gusto. PM ni Ninex TV. Pala, wait. Ganyan siya sa negosyo? Mga guys, bahala ko baginan siya basta na negosyo. Hindi ka man nagduwa. Hindi ka palit og bugas. Hindi ka palit og diaper. Mantan. Wala, kanta lang. Di ka natong nila ba? Namay na to ba? Kailangan maganda yung lima ka. Lima ka. Tayo ko makabudget. Hindi ka pa na to. Ilang yan naman Kasi kung sa kunan pila. Sa nakakangungan pila ito. Kay kani siya pulos na delicatas. Okay siya ito biflo sa delicatas. o yung makita ang iyap, ay kikat. Pulos pas. Ang bayad t-shirt, ay di ka. Tapioca og jersey guys. Di man ita kadaan eh. Hindi natin lasan. Kuha man ganda kita eh. Ang mamaya dito. Yun, hindi ka nang gusto. Kaya nagig 100 kay ang tarsis biyahe sige. Yun, ang gusto ko. Hindi kayo lang ang baso, pero ano siya, itong kapat. Bukas na sa balik. Thank you for watching guys. See you next video guys. Guys, mo na niya nga tong finished product guys. Klaro kay na siya guys. Oh, daghan kay gatas guys. Wala dyan na siya isagol nga tubig. Pure gatas dyan na siya. Evap o condense. Yeah, katong cream.
Anya na pa dyan na siya creamy. Oh, PM sa may gusto guys. Mudawat mig order guys. Muna ni ato ang mga finished product guys. Yummy kay ni guys. Pwede tanong sila ko. Shoot sarip. Gamay ra giabot sa kuan guys. Sa kilo. Ay, half na to. Kuan ra kabuok. Gamay ra.